Guys, for today's video, welcome to my vlog. Muna kong content karon guys, as a graduate of pastoral theology. Mag-share ko ani guys, pagwali ni Juan nga magbubunyag. Niadtong panahon na miadto si Juan nga magbubunyag didto sa dapit nga awaaw sa Judea ug nagwali. Nga nag-ingon, "Hinulsuli og biyae ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios." Si Juan mao ang gisgutan ni propeta Isaias sa iyang pag-ingon, "May nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyong dalan sa alang sa Ginoo, himuang tulid ang iyang agianan." Ang biste ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamilyo ug nagbakos siya panit og ang iyang kanonon dulon og dugos. Unya nangadto kaniya ang mga tawo gikan sa Jerusalem, sa tibuok lalawigan sa Judea ug gikan sa kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala ug gibunyagan niya sila dito sa suba sa Jordan. 7. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang paraiso, parasyo o sodisyo nga nanaol kaniya aron nagpabunyag, giingnan niya sila, "Mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa tiniabot nga paghukom sa Dios? Ipakita ninyo nga naginulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong buhat. Nagdahom ba kamo nga kay kaliwat kamo ni Abraham? Maluwas kamo, sultian ko kamo, makahimo ang Dios pagkuha nining mga bato aron himuong mga anak ni Abraham. Gani giandam sa nasa Dios ang sa aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamunga og maayong bunga, putlon og isugnod sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga naginulsol og ibiya kamo sa inyong mga sala. Apan ang manhi sunod kanako, magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo og sa kalayo. Siya mas gamahanan kay kanako ug dili ako angay, bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas nagkiok siya og nagpalid aron dainon ang uhot gikan sa mga lugas. Tigumon niya ang mga lugas dito sa kamalig, apan ang mga uhot iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. So manay siya guys ang tong topic karon. So ako lang ning i-share guys kay para nga kana bitawng manang ako gi-share guys kay ako man sa ning gihaguan guys pag eskwela. Dami na ako gi awat-awats gikan sa mga estudyante. Ako man gitun-an eskwelahan. So akong giskwelahan guys, akong gi-share sa inyo ha. Muna siya guys. So nang kini guys, muna akong giskwelahan. Kung maminaw mo ani, so makita niyo mga tao nga kuan, mga tao gid inyo makakita kung maminaw mo dani kay ako man giskwelahan. So muna siya guys, akong giskwelahan. Kung maminaw mo dani mga tao gid mo makakita kay ako man giskwelahan.